So nganong daghan man gyapon kay ning pili sa ingon ana. So kabalo naman ta na posible gyud na mahitabo na kung molayo ta og ana kataas nga panahon. So pamilyado ka, na kay mga anak, gusto mo mag-abroad, gusto ka mag-OFW, nya gaduha-duha kag lakaw tungod sa imong mga anak or imong pamilya. So tinuod pagkaistorya, lisod gyud magdesisyon. Mulakaw palayo kung pamilyado ka samot na naa kay mga anak. So una diha makita nimo imuhang mga anak na kada buntag makita nimo manampit sa imuha, manawag sa imuha, sa imong daily routine na makita nimo sila adlaw-adlaw, inig pauli nimo gikag trabaho kung naa ka diha. So kana giuna nimo nga mahimong bug-at nga desisyon para sa imong kaugalingon kung mulakaw jud kag layo, no. Daghan kay mga posibilidad nga puwedeng mahitabo. Mao na ang kinahanglan gyud og maayong desisyon, dili lang sa imuha, sa inyong magtiayon, inyong mag-asawa, kung unsa gyud ang ikaayo para sa inyong pamilya. Paglakaw og layo dili gyud siya basta-basta ingon ana kasayon tinuod pagkaistorya. Inyong mga nindot kaayo nga plano, ayha kami lakaw, puwedeng napakas tunga-tunga or naapakas pagsugod nimo, mokalit nagkabag-o. So daghan kay kag puwedeng posibilidad nga mahimong mahitabo. Imong naagian nga struggle dili lang sa imong pagbiya sa imong pamilya, daghan pa kag gikonsidera kanang pang-apply pa nimo, pagpaningkamot nimo diha sa unsa nimong mga gipangbuhat para makalakaw ka, maka-abroad ka, maka-anha ka sa lugar nga imong gustong anhaan. While gatrabaho ka, so siyempre layo na ka sa imong pamilya, di gyud ingon ana kasayon samot na sa una. Gusto nimo na makaistorya nimo sila, matag-on nya samot na sa pag-abot sa trabaho na diha ang pressure sa trabaho, homesickness, naa diha sa tanan, mag-adjust pa ka sa imong palibot. So number 1 gyud nimo nga imuhang kakampi sa ingon ana nga sitwasyon ang imuhang pamilya kay wa jud kay laing masumbungan. Unya sa tunga-tunga ana nga panghitabo, diha na pod magsugod mahimong posibilidad yang wa na nagkasinabtanay sa mga unsa ninyo nga desisyon. Sa moabot ang time na dili na mo magkasinabot, so ang mahimong usa ka senaryo puwedeng magbungkag, mabulag. So ang inyong nindot nga sabot, wa na. Wala pa lang kaumpisa, wala pa lang kasugod, naghinay-hinay na pud kabungkag ang imong gihimong plano. Tungod sa wa na mo nagkasinabot sa inyohang mga desisyon. Kay pag-abot dire, stress kaayo ka, pressure ka sa trabaho, nya ang nabilin pod nimo diha, dili ka kabalo mosabot sa imuha, or ikaw dili na ka kabalo mosabot sa iya tungod sa ka-stress nimo dire, dili na nimo makonsidera pod kung unsa ka bug-at iyang responsibilidad nga nabilin diha. Dili sa ingon nga istorya ra nako, nahitabo gyud siya, no. So mao na isa ka worst case na puwede nimong andaman sa imuhang pagdesisyon palayo. Wa ta kabalo, ikaw gabinuang dire or ang nabilin diha ang gabinuang. So dili ra ako ang gaingon ana, nahitabo gyud na kasagaran sa mga OFW. Imbis na maayong plano ning uli na wala na nagkadimao. Tungod sa ingon ana nga panghitabo, no. So usa gyud na sa pangandaman nimo, angay nimong pangandaman kung mulakaw jud ka palayo. So naa diha imong anak dili nimo makauban sa pila ka tuig nimo nga pagtrabaho dire. Dili nimo sila makita sa pagdako nila, unsay mga batasan nila, nanidako sila. So kana mao gyud ni number 1 nimo nga mao gyud na imong angay pangandaman sa imong kaugalingon nga dawat ba nimo na kung mulakaw jud ka palayo. So nganong daghan man gyapon kay ning pili sa ingon ana. So kabalo naman ta na posible gyud na mahitabo na kung molayo ta og ana kataas nga panahon. So nganong daghan man gyapon ni pili nga mulakaw gyud, no? Dili ka gusto nga makita ang unsay nakita nimo nga kalisod sa uban, maagian sad nila. So mao gyud na ang una nimo nga mosulod sa imong isip nga mahatag nimo sa ilang kaugmaayong kaugmaon, mahatag nimo ang ilang panginahanglan, dili man tanan. At least mahatag nimo kung unsay mga needs nila, di man tanan. Kay ang pag-abroad dili man gyud siya ingon nga mo-abroad ka madato ka. Mura ra gihapon ka og nanarbaho nga naa diha. Medyo lamang lang gamay pag-abot sa imuhang maghimong kita. So mao nang ginapili gid sa uban nga mo-abroad, mag-OFW. Kay dire medyo mas lamang man jud ta, makahatag man jud ta, di man adlaw-adlaw, di man tanan. Makasiguro ka nga makakaon sila sakto yung ana. So mao na imong mahimong mindset na. Ang mahimo na kung kaistorya, so kung gaduha-duha man gani ka, no, kung mulakaw ba ka o dili. So dapat sabutan gyud ninyong duha sa imong magtiayon. Sabutan gyud ninyo magtiayon kung may asawa ka man, may anak ka, may pamilya ka.
So sabuton gyud nimo og tarong, sabuton ninyo og tarong kung mao ba gid na ang mahimo ninyong desisyon. Mao nang magdesisyon man kay kag ingon ana, dapat maayo gid ang inyong communication, maayo ang inyong pagsinabtanay, kana gid may pinakaimportante kung madesisyon man gyud ka nga palayo ka, dapat naa gyud na inyong pagsinabtanay sa adlaw-adlaw. Kay di gyud lalim nga naa ka diri sa layo tinuod na pagkaistorya. So kung ako imong pangutanon unsay akong kaistorya sa imuha, pangutana imong kaugalingon, kay pag abot sa panahon, mao gid na imong kapitan nga desisyon nimo. Worst come to worst man, di nimo kamahayan imong desisyon. At least imong gibuhat para sa ilaha. Mao nay mahimo nimong bitbit pohon pag abot sa panahon. Kung magdesisyon man kay kag palayo, so imuha gid na siyang kuan, imuha gid na siyang hunahunahon sa makadaghan kung tama gid imong himuong desisyon. Wa ko gaingon nga lakaw, wa po ko gaingon nga ayaw. So imong kaugalingon mo ipangutan-a. Pero kadalasan sa mga nanglangyaw og layo para mahatag sa ilang pamilya ang unsa ilang kinahanglanon. Sa mga ginikanan nga naglantaw ani, so kung ikaw ang modesisyon, unsay imong pilion? Magdesisyon ka para sa future sa imong pamilya o magpabilin ka nga naa diha uban nila? Paki-comment para makatabang sad sa ilaha. Paki-follow na sad ko para sa uban pa nga ingon ani nga istorya.